capsule. Tatagal ka ba? Usa ka adlaw nagsakay og eroplano si Bardok og si Buknoy. Ug burag nagkaaberya ang eroplano. Og dinhi, Bardok, kuyawan man ko ning gisakyan natong eroplano, oy. Mura man ni kagang-kagang. Mura man ni kahagsaon in taon, oy. Dabok noy, ayo si hadlok-hadlok diha. Dili bitaw ni ato ang eroplano. Ay, tama no. Ninya, nak, pwede ko nimo palitan og power cells pag uli nimo, humanong pamalengke. O sige pa, nakaayon gid ka sa power cells, no? Lagi, lami na gyud akong paminaw. Wala na ko atake og high blood. Ug ang akong sugar level, normal na. Maayo na lang, girekomenda ni nimo na ako, nak. Ay, maayo kaayo. Mula ka na ko pa. Pwede sana ako ipabantay si Janjan nimo? Na, maka-exercise na sab si lolo ani. Lig-una ang lawas, batukan og tuldukan ang bisan unsang sakit. Pagtuman og Power Cells Herbal Capsule matag adlaw. Boss, ready ba? Ready ka ayo. Siyempre, ako, pirming andam para sa iya. Dapat lang, naka-Drive Max ni. Pirming ready ang lalaking naka-Drive Max capsule. Tungod ang Drive Max, gina-improve ang blood circulation and heart health. Makatabang para ganado ug mulahutay. Ginapataas ang energy level ug ginapaligon ang immune system. Level up your performance in bed with Drive Max capsule. Tatagal ka. Available sa mga pharmacies nationwide ug sa Lazada. True Plus with Zinc Capsule. True Plus with Zinc Capsule. True Plus with Zinc Capsule. Strengthen your defense. Kung adunay hustong lifestyle ug naka True Plus, ligo ng resistensya ug mas gipakusgan pa ang depensa. Ang True Plus high in vitamin C, sodium ascorbate tungod 500 mg ka na ug aduna by zinc. True Plus with Zinc Capsule. Strengthen your defense. A trusted Brigada quality product. Grabe ka sakit ang nahitabo, kanang mawadan ka, ang trauma, sigig balik-balik, pero syempre, I keep my spirit high. Apan karon, I survive. Ang maksan dakong tabang na makalahutay ko sa matag adlaw. I take it every day. Aron, dili ko huyang, naayo akong mga balatian. Salamat maksan. Kaabag sa mga ginahagit sa panahon ang Maxan Capsule ug Maxan Coffee, mga nutritional supplement nga adunay natural vitamins ug minerals sa pang-adlaw-adlaw. Muabante, mulahutay, kauban ang Maxan. Mga kabrigada, sa matag ginahambin nga balatian, dunay solusyon para ni ana. Ug sa pagsulbad sa inyong ginaproblema kabangin sa panglawas, ipakonsulta na kana sa atong mga eksperto. Unsaon, i-text lang ang inyong personal nga impormasyon, pangalan, edad, address, ginahambin nga mga balatian ug isend kana sa 0967-958-8598 0967-958-8598. Kung madawat na namo ang inyong text, ang atong doktor na mismo ang mutawag kaninyo. Tungod sa matag pangutana, dunay tubag si Doc. Live well mga kabrigada. This is Brigada per request. Tama, no? I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. One time, the new Filipino time. 5:23. Stana Bizares, idol. Hello dias mga idol, mga gawerba, mga gabrigada. Checking in sa programang Brigada per request. Hi, butterfly. Ay yung werba na DJ, Power Vic. Butterfly.
Human sa adlaw nga Lunes. Medyo dilatar dagjutay no. Ay dugay na tapos ang Ronda Brigada. Kaya doon ay mga importante po gitabangan mga kigsunan. Well anyways, mag-uban ta hangtod alas 7 sa gagabion. Song request uban pa mga kabrigada ay magalimot sa gihapon bukas ang atong official call line 0975-941-7393 or else sa atong landline number 260-1106. Pwede po magpadangat og text sa akong personal smart number 0928-767-0428. Basig mag-provide na ta sa inyo ang call line smart, no? Okay na ito ang usa ka phone. Parat lang kay di na mao. Di na lang. Paabot lang tas karma na magigsunan, no? Nagi mga tao magigsunan payimudsanon sa sitwasyon. Anyways, ato ang power topic karong hapuna mga kigsunan. Para sa mga gusto malingaw, andira ato ang pasawaan nga pangutana karong hapuna mga kabrigada. Idalid kaninyo sa Drive Max Herbal Capsule. Ang kapsula nga kanunay mo paangad si mga performance sa kama. Aron doon kay 24 oras nga resistensya. Ang Drive Max Herbal Capsule. Try. Unsay mong buhaton aron mas mulig-on pa ang inyong relasyon. Kanang gikan si mo ang kinauyokang bahin sa kasing-kasing. Bitaw mingon ka Power Vic mas mayon siguro nga doon ako'y usabon sa kong gugalingon. For example, permi lang mo mag-away gumigan kay sobra ang imuhang selos ngadto niya. Power Vic ako ang kaya sigurong usbon or buhaton aron mas mulig-on pa ang amuhang relasyon, musalig na ko niya. Bahala na lang og klaro kayo sa ligan lang gihapon ako siya. Klaro kang gikaw-gaw. Usahay ng pagsalig magigson magadaot. Sobras mong pagsalig ba? Kaya sa kalit lang nahanaw. Mubo ra kayong panahon magigsunan. Isus Ginoo. Ngay nana ginang kinabuhi sagdi na lang. Lang na do na ginini ang dakuon. Kaya katong dakuon magigsun mawawan lang. Kanya asaraban na ang Ginoo nagtan-aw mas tuwa. Kung doon ay mawa sa imong 1,000 magigsunan or 5,000 ang Ginoo na magbalos sa imo og 7 ka pilo. Kadtong nagtika sa imo nagkawat sa imo magigsunan kawatan kag kantidad nga 10,000 ang mawagtang nadto magigsunan sobra pa sa 1,200 ka pisos. Yun na kabuutan nato labaw makagahom. So kung ikaw karon sa mga taong gilimbungan, gikawatan, gitikasan, sagdain na lang na. Kay maabot ang panahon magigsun makarma ra gihapon na sila. Naghimo si mo niya na. Ilaron ka sa tubang. Anya di ra ba magkapasar sa tuang utok magigsun nga ng ilad? Bibag sus Ginoo. Sagdi na lang. Ato tagaan ta na tog chance ba nga mahibalik pero og ihikaw gyud. Sagdi kaduha na kay gayon. Duha na gyud kay gayon. Sagdi lang. We got 36 minutes after 5 o'clock. Ato paniguban sa programang Brigada Bariguas. Gipaliyuhan usab mga kabrigada sa kape nga magatag og kainit sa nagkabugnaw nga relasyon. Aron mas moangat pa, mulig-on pa inyong relasyon sa imong partner. Palig-una gini pinaagi sa paghatag kanyang katagbawan ang pagtimpla og kape. Simple nga pagtimpla og kape magigsunan magatabang kayo na aron mas mulig-on pa ang imong performance pagabot sa loving-loving. Drive Max Herbal Coffee performance mo yan tuloy-tuloy. Pero mugluwag dia magigsunan for the meantime. Kay taod-taod ato nang ipasupot sa inyo unsaon niyo pagsalmo sa tong milyong saya sa Brigada Balik Biyaya promo. For the meantime ako sang ipasupot sa inyo asa dapita pwedeng ihulog ang inyong mga interest sa tuang milyong saya sa Brigada Balik Biyaya promo. Diha sa inyong lugar kung dunay pharmacy Alia or Lia Pharmacy, pwede ka ninyong ihulog diha. Tanang branches or outlets sa Pharmacy Alia o Lia Pharmacy na anay drop box diya sa tumilyong saya sa Brigada Balik Biyaya promo. Well, diha sa San Remigio, gawa sa Lia Pharmacy, pwedeng ihulog nyo diya sa Royal Just Pharmacy, Orsal Pharmacy, 24/7 Pharmacy, Simo and MCMG Store. Dito sa Daan Bantayan sa DML Pharmacy, o niya sa
nagyapon diya sa Pharmacy Aliyah. Dan mantayan diya sa may Malbago man siguro to. Unya sa Dakbayan sa Bogo, paminaw, pwede sa Crown Pharmacy, Bogo Health Shop or diri sa tuang station sa 90.9. Brigada News FM Bogo. Diya sa lungsod sa Midillian, pwede ihulog diya sa Kawit sa Pharmacy Aliyah, sa poblasyon diya sa Ravay Pharmacy. Okay, so maniad to mga official outlets mga gigsunan kung asan nyo ihulog inyong mga interest sa tuong milyong saya sa Brigada Balik Biyaya Promo. We got 38 minutes after 5 o'clock. Ito pariguban sa programa Brigada Bar Request. Gidalit usab kaninyo ban sa main tingog mayong kabubuton. Sa kapsula, maghatag mga gigsunan og kasiguruhan aron ilayo ka sa mga balatian. Ang numero ng kapsula gisaligan na Luzon, Visayas ug Mindanao. Adunay antiviral properties, antibacterial properties ug antiparasitic properties. Adunay usab kini medical properties nga kaya kayong mo pagkupos sa mga mihuvag nga vital organs sa imong lawas. Ano banto na nga Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit. Daghan sa ato mga requirements oy. Na thesis, na reports, og term papers. Gigapoy na kog eskwela. May pagmundang na lang. Gikapoy na kag-eskwela? Unsa na lang kahaang nagpa-eskwela nimo? Tama, no? Ay, tama, no? Si Mr. Armando Olazo Pingol po, 57 years old. Gumagamit po ako ng Power Cells Herbal Capsule simula po ng 2020. Talagang maganda siya sa katawan. Lumakas po ako. Malaki po ang pagkakaiba. Dati konting ulan o pabago-bago ng panahon natin ngayon madali na pong tipunin, ubuhin. Pero simula po nung gumagamit ako ng Power Cells, awa po ng Diyos. Hindi na po ako sinisipon, hindi na ako inuubo. Maganda ho talaga siya. Ako po si Boy Cruz, malapit po na Palawan. Ito akong mekaniko. Yung isa na rito yung drive max sa gabi po. Drive max natin maiwasan. Pangailangan ng sarili natin, lalo na sa bilis natin. Kailangan talaga natin yun. Magandang epekto. Nasisiyahan naman kami dalawa ni Miti. Nung hindi ko pa nasubukan ng drive max, hanggang tulog ka agad. Pahinga muna, tapos tulog. Ganun lang kami, wala kaming labing-labing. Dahil wala, sagod Saray ko yung drive max, talagang nalaman na talagang maganda pala. Boy Cruz, drive max, matagal. Drive max. Kakatul nga tutunlan, pag Power Cell sa labat. Simpleng ubo og sipon, pag Power Cell sa labat. Panuhot, pag Power Cell sa labat. Power Cells sa labat. 6-in-1 ginger brew. Purong herbal ang mga sagol niini. Sama sa luya, lemon, ginseng, ginkgo biloba, ug agaricus mushroom. Nga epektibo aron mapatukan ang viruses o bakterya. Nga hinungdan sa kakatul nga tutunlan, sipon, ug ubo. Epektibo usab sa panuhot. Power Cells sa labat. Usa ka sachet a day. Hayahayang paminaw all day. Kasagarang madungog nato nga mensahe sa kasal gikan sa mga ninong ug ninang na dugay na pud sa relasyon. Mao ang Mister, kung mali ka, magsuri ka. Kung mali siya, tapos tama ka, magsuri gyapon ka. Plus, timpla po the Drive Max Coffee. Para okay, di ba? Tungod happy wife, happy life. Sa gikasal na o sa ikasal pa lang, dapat ginapili ninyo ang matagusa sa adlaw-adlaw. Ug sa labing-labing, pag-Drive Max Coffee para padayon ng kalipay sa romansa. Available sa tanang pharmacies nationwide. This is Brigada par request. Tama, no? I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous.
Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know.
93.9 Brigada News FM. Kumusta ka dyan, Ana? Ana. Ang Ana, mag-iso kayo mo nang gahiog basa, Ana. Ikawatas at tubang, Ana. 8 minutos, sa nilibang alas 6. Ang oras mag-iso ang gidalig ka ninyo ban sa minigwag maayong gabubuton sa Drive Max Herbal Coffee. Kapi ka magatag og kainit sa naggabugnaw nga relasyon. Performance mo tuloy-tuloy. Okay, arito sa tuwang greetings galore portion mga kigsunan. Lagip na sa mga komento nga atong paghatag ag pagdigad. Good afternoon, Power Vic, si Patricia Montes Claros ni Sir. Alright. Asa ni Patricia. Hay man imong i-send lang, resend lang ang greetings. Dunay caller, another caller. Hello. Hello. Hoy, sa iyo man Sem. Atong sayo Uncle. Aron kagmorot. Dali mo ado kay mahurot. Kagmorot. Aha. Sige Sem, ato ang power topic karon Sem. Unsa kuno imong buhaton aron mas kana bang mulig-on pa ang inyong relasyon? Sa? Magtinarong doon. Ha? Magtinarong. Magtinarong ka? Mora na imong buhaton? Ha? Mora na imong buhaton, magtinarong lang ka? Magbinutan. Aha. So, wala kay buhatong pamaagi para mas mo dugay pang inyong relasyon. Kana lang pagbinutan. Ano la? Sa? Una siya. Ang gastos. Kadadlaw. Aha. Nya. Nanadol. Naman goy nagabuwag Sem kay na ang asawa kay paminaw ka sa love lines ka kaniya? Oh. Kabantay ka tong gibuwagan niya ang ihang uyab kay kanana ang di siya ma-enjoy sa kama? Inuwag ginadol. Kunyan, saom na mo binutan kanya, di ka kibaw sa kama. Biyaan gyapon ta. Awadol. Akong bawaan na to ginadol. Duhay ang uyab. Aduhay ang uyab. Ang usa buutan. Ang usa kanang tapong gaya siya gusto niya. Atong kwartahan. Wa siya gusto. Naglibog ang iyang utok kay at siya sa kwartahan. Ato ba siya sa pobre nga mao yang gihigugma? Aha. Yang kisam to yung gipili gyud. Katong yang gihigugma katong pobre. Aha, sige. Pananglit Sem, atong usbo na tong istorya Sem ba Sem? Ang gatong usa ka lalaki Sem, gwapo. Usbo na to ha, usbo na tong istorya dili na to mao. Pananglitan, netabo katong bayhanang iyang ang iyang karelasyon ng usa, buotan, gwapo. Ang usa bation og naong pero dako unya maayo kay mo diskarte sa kama Sem. Reto sa ako dol. Kinsa may iyang piliyaw na to Sem? Gatong batig na ang dol nya. May mo lubok. Oh. Muna na. Ya bisan lagi kung saon ni mogba ini ang binuutan lagi niya kung mao nay kuwang sa imo buwagan gyapon ka. So usbon akong pangutanan ako ha. Unsay mong buhaton aron mas mulig-on pa ang inyong relasyon? Magbinutan lagi. Magbinutan lang gyud. Oo. Kato lagi be pananglit to, kato lagi kaganiya lagi. Gwapo siya niya, buutan niya nganong giilisan mo siya. Buutan no niya. Ugihan sa ka ba Tinamanon ka sa imong inyong panginabuhi. Kana lang. So kana, mura na ako dol. Sige Sem. Di kong mugos. Sem. Ako yung mangutana. Sige daw. Ang babay. No. Kung saan ka? O kanang Unsa? dito ka sa kanang lulubkanay. Kanya, wa kay pangunahon na sa inyong panginabuhi. Wa sa ayaw. Asa may pangutana ni Maddo? Ha? Asa may pangutana ni Maddo? Nga akong pangutana. Dito ka sa lulubkanay. Kanya, kanang wa kay pangunahon na sa inyong kaugmaon. Sagdi lang Sem, manug-ab ra man tog pait. Kana lang kanuton dol.
Oh, ano gab nagpait? Oh. Kanalagay panuhuton, Oh. manuhot pa pait. Mualis nga mo na aris ilong. Ginoon gina idol. Murag ka ganang inom soft drinks ba? Alis nga sa ilong nimo. Di man to ari alis no si ilong dol. Ah, saan dito? Ari siya katubangan. Ah, tubangan dito malis nga. Ari siya lubot. Ah, yan saon na. Ha? Ang saon mo na? Oh, nindo to dol kay. Mo to pure gid. Same greetings mo, Sam. Ang great pa dol sa imo na dol. Oh. Kadang ikanay ko ban mo na dol. Eric Durano. Eric Durano. Ayun yung may hapon yung kanan. Okay. Dari siya mga intrampas mo. College intrampas, youth intrampas, mga elite intrampas. Busyon, pas, Guryo intrampas. Kanalan doon, no request ko doon. Sige, Sam. Say request mo, Sam. Ano lang doon? Ha? Always. Always somewhere. Sige, Sam. Salamat kay Sam. Salamat ka doon, may hapon ng tanan niya. Alright, salamat. We got 2 minutes before mag-alas 6. Ang oras, mga kabrigada, gidalit ganinyo sa kapsula. Nga mao'y katambaya yung nimo sa pagpalambo sa inyong relasyon sa mga partner. Aron mas, muligon, mugahi, o dugay, or gahi tandugon, or matarog. Ipabilin ang sweetness sa relasyon. Kauban ng Drive Max Herbal Capsule. 24 oras kang tatagal. Magpakamatay ko, muambak ko sa 4th floor. Unsaon nga kutob raman ni 2nd floor? Pwes, muambak ko kaduha sa 2nd floor. Tama, no? Tama, no? Ninya, pwede ko nimo palitan og power cells pag uli nimo, humanong pamalengke. O sige pa, nakaayon gid ka sa power cells, no? Lagi, lami na gyud akong paminaw. Wala na ko atakihaw ga high blood. Ug ang akong sugar level, normal na. Maayo na lang, girekomenda ni nimo na ako nak. Ay, maayo kaayo. Mula ka na ta ko pa. Pwede sana ako ipabantay si Janjan nimo? Maka-exercise na sab si lolo ani. Lig-una ang lawas, patukan og tuldukan ang bisan unsang sakit. Pagtumar og Power Cells Herbal Capsule matag adlaw. Boss, ready ba? Ready ka ayo. Siyempre. Ako, pirming andam para sa iya. Dapat lang. Naka-Drive Max ni. Firming ready ang lalaking naka-Drive Max capsule. Tungod ang Drive Max, gina-improve ang blood circulation and heart health. Makatabang para ganado ug mulahutay. Ginapataas ang energy level ug ginapaligon ang immune system. Level up your performance in bed with Drive Max capsule. Tatagal ka. Available sa mga pharmacies nationwide ug sa Lazada. Hilig ba ka sigig kape apan nagapalpitate? Diri na ka sa Power Cell Soya Coffee. Nutritious drink tungod good source of protein, non-acidic pa, proven to be healthier. Tungod adunay herbal extracts kasama sa ampalaya, malunggay, mangustin, psyllium husk ug tongkat ali alang sa tibuok pamilya. Safe and effective tungod ginama sa soybeans, maong non-caffeinated ug siguradong walay palpitation. Solved ang imong coffee cravings. Power Cell Soya. Power sa energy, power sa saya. Masarap araw-arawin. Every day, we want you to be the best and beautiful you. Para ma-maintain ang freshness, Glutaflex with Moisture Magnet. Best for dry skin, keeping your skin healthy and moisturized. Ginatanggal ang dirt sa skin, nga walay irritation. Glutaflex with triple whitening active sab for oily skin. Adunay 3 powerful ingredients, sama sa kojic, glutathione, and papaya. Para wag tangang dark spots, pimples, and acne. Plus, it whitens the skin. Skincare is life. Buong kinahanglan, sabon nimo, Glutaflex soap. Para achieve ang beautiful skin. Lovable and free. Mga kabrigada, sa matag ginahambin nga balatian, dunay solusyon para ni ana. Ug sa pagsulbad sa inyong ginaproblema kabangin sa panglawas, ipakonsulta na kana sa atong mga eksperto. Unsaon, i-text lang ang inyong personal nga impormasyon, pangalan, edad, address, ginahambin nga mga balatian ug i-send kana sa 0967-958-8598 0967-958-8598. Kung madawat na namo ang inyong text, ang atong doktor na mismo ang mutawag kaninyo. Tungod sa matag pangutana, dunay tubag si Doc. Live well mga kabrigada. Tungod dunay pandemya, mawad ana og paglaom? Dili pwede na. Tungod alang kaninyo among minahal nga mga kabrigada, dunay tsansa. Tsansa nga mamahimong milyonaryo. Sa milyong saya sa brigada, balik biyaya. Year 2. Kini ang among pamaagi aron magpasalamat sa inyong walay puas nga pagsubaybay ug pagsuporta. Dili lang sa mga programa sa brigada, lakip na usab sa among mga produkto. O diba? Nihimsog na ka, may tsansa pa nga mamahimong milyonaryo. Sa milyong saya sa brigada, balik biyaya. Year 2. Atangi!
Winning hearts everywhere by passionately serving with timely, accurate, relevant information and wholesome entertainment. So you can experience life in quality. This is Brigada News FM, the #1 news FM in the Philippines. The Music and News Authority. Broadcasting from the Sugarcane Center of Cebu, Bogo City. Bogo City. Ito ang makabagong tunay na radyo, angat sa musika at balita. 90.9 Brigada News FM, the Music and News Authority. Hello? DJ, request ko kanta be kanang DJ ng aking radyo. Salamat. Lagi ka sa isip ko. O DJ ng aking radyo. I-request na ang inyong paboritong kanta. Now na! Hi DJ, pwede i-play ang Despacito? Pwede. Salamat. Just ask for your favorite song and we'll play it for you right away. Brigada per request, Monday through Saturday, 6 to 8 p.m. DJ, pwede yung i-request ka?
Drive Max Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Brigada If you guys want Podcast to hear with more of my Power music, Vic. click here and subscribe right here.
sa 90.9 Brigada News FM, The Music and News Authority. 14 minutos na pasado alas 6. Unsay mong buhaton aron mas mulig-on pa ang inyong relasyon. Pwede rita sa tuang mga messages. I-check na diri sa tuang comment mo ha. Pwede mo comment sa comment section. Sa tuang gi-post diha sa Facebook. I-search lang diha ang Power Vic. Na diha ang tuang Brigada pa request. Sa mandining anong pizza uno pa man. Ato ning dali-dali mga gigsunan. Anyways, ato ning i-edit na. May mo ning pizza quattro. Okay, unahon lang sa nato ang caller, no? Intras wala pa'y naka-comment sa comment section. Hello? Yes, hello. Good evening, Power Vic. Yes, Ner. Maying gabi, Ner. Unsay mong buhaton, Ner, aron mas mulig-on pa ang inyong relasyon? Bakit ako Power Vic, no? Para maligwan among relasyon, kinahanglan na agi usbon sa ako or either sa iya. Sa inyong duhakin sa magkay dapat na iusbon, ikaw or siya? Ako Power Vic, Ikaw. tungkol sa kong kamaldita. So, unsa may walaon nimo si imuha? Yes, Power Vic, ang kinahanglan akong i-adjust sa among relasyon, mao ang ako ang batasan. Batasan nimo? Yes, Power Vic. Ang among relasyon, Power Vic, magdugay dahil kinahanglan sa relasyon mong guna at na ang pagsalig para lig-on sad ang among ang relasyon. So kana lang usbon lang nimo imuhang batasan. Yes, Power Vic, batasan ako, din ako magkasilosa, pero hinoon sad Power Vic, once musulod og sa karelasyon, naamagod na ang selos, go dili man sad na mawala. Pero ang kinahanglan yung usbon, mao magid ni kasagaran ang maawayan, ang batasan, or either ang katamaran. Yes, Power Vic. Lagi. Ugani, mao gani. Kaya mo Power Vic katay mong gipaabot kang kuya Simo, katong about nga katong mahangi pangutana ni kuya Simo. Mo ko nangutana na ner. Ikar may ni open ya. Ikaw ko ato Power Vic og unsa oy. Ansam to siya, ansam to. Kinahanglan nga imo jud pakuanon ato si kuya Simo nga. Ansa? Unsang giusbon nimo si nagpaabot man jud ka unsay usbon ni kuya Simo gud ato. Ikaw kung ikaw si Simon sa imong usbon. Oh, pananglit guro ako si Kuya Simo Power Vic. Kinunbutan na sa si Kuya Simo man sa dugay ang asawa kay nakaadto na biyan sa ilahang nga team. Okay. Siguro Power Vic walang tukoy usbon sa ilaha kay nagkahigugmaay man sad sila sa ilahang asawa. Pero kung kung katong iyang giingon ner nga naminaw siya sa kanang Brigada Love Lines ner unya ang babae ang lalaki kana na ang buutan ng usa dili buutan nya ang iyang gipili kuno katong buutan balag batignaw okay ka to na? Para sa Power Vic diba ang imuhang gipangutanan ni Kuya Simo kay kana nga aman sa tuy dato no nya pero dili wala nahigugma ang babae ato. Kung pobre o niya kanang siguro buutan to siya nahigugma ang babae ato. Then ang gipili girl katong iyang gihigugma then katusang buutan natural Power Vic para sa kuha kapag kung gihigugma niya buutan. Kaya ang kanang kwarta Power Vic makita raman na kung magkinugihan lang jud ka mangita og trabaho. Magunsa man na Power Vic wala kay kalipay. Do you think ang kwarta makalipay nimo sa hangtod na jud kay pangitaon kung dili ang paghigugma sa usa ka tawo Power Vic. Ner, how about katong problema, unang problema ner nga ang babae kana na ang gibwagan niya ang iyang unang uyab kay bisag gwapo yang unang uyab unya kana na ang kanang buutan dako kay gugma siya ha. Kumpara niya ato katong iyang natilawan bitaw niya ner nga kana na ang maayo kay muda sa kama ner musulirat jud iyang mata matagbaw gud siya ner baner. Puto iyang gibwagan to iyang buutan nga uyab. Sa Power Vic, no, nakikayok ang babae ato Power Vic. So means, iyahang gibwagan iyang uyab, masibuutan kaayo, gihatag ang tanan sa iyaha, o kung siguro iyang pangayoon. Pero ang iyang gipili, katog yung something nindot mo dala sa kama. So ang gidali sa babae Power Vic, ako sa sex Power Vic, wala siya nagdali about sa love. Kaya kung love ang iyang gidali Power Vic,
dili niya buwagan ang iyahang uyab nga iyang gihigugma hangtod sa hangtod unta. Na mo gunay ginaingoner nga kung asa ka malipayon, adto ka or mao na imong Pero pilion. Power Vic no, para sa kuha Power Vic sayop manggihapon to Power Vic kay dili sa tanang panahon Power Vic kana ra gyud ang imuhang pangitaon good Power Vic. Kinahanglan man good Power Vic nga nakay ikauban hangtod sa imuhang tanang imuhang forever good Power Vic. Ingon nila walay forever pero nagdepende raman sad na sa inyuhang duha kung magbuhat mo good nga magtinarong mo sa inyuhang relasyon. Then musalig mo sa usag-usa, siguro magdugay man guro mo. Okay. Sige. Dihan na lang tagotom ner kay basig maka-foul na ta ni atis ning kaligihan. Okay, Ner. Power Vic. Berayse mo greetings ner. Yes, Power Vic. Gusto ko ang mga Francisca Enero, sa kang Sister Rachel Enero Dagdag, sa iyahang bana nga si Ricardo Dagdag, sa ilahang anak nga si Carl Enero Dagdag, Clyde Enero Dagdag, sa ko ang duha ka anak nga si Roger Rose Enero Almadin, Joshua Enero Arpon, kang anay Vicky Maitom, kang tatay Franklin Maitom, sa ilahang Chino Maitom, Frankie Maitom, o PG Maitom. Ako ang ayaan nga si Yaya Selen Edanyo, Yaya Raclio Edanyo, sa ko ang kasi nga si Jondrel Edanyo, Jorex Edanyo, then Jobert Edanyo and Roslyn Edanyo, and to all members of Brigada Solid Funds na lang. Then sa nagtrabaho di ay sa Golden Bake Shop, na ang tindera si Apong Chen Sinangguti, Rical Borlajos, Crystal Mirabel, Christine, Reggie Makatimpang, Feliciano Harry, o sa tag-iya di ay sa Golden Bake Shop, si Perlito Payon. Then special mention sa Kwang Badir Romola Itopay Jr. Then Power Vic. Yes ner. Pwede mo request og song? Sige, take your time unsa nga song? Para sa Kwang Tangma Power Vic, kuan Power Vic kana gulong ng palad. Alright. Sige ner, salamat kay ner. Daghang salamat Power Vic and Sir Eric Duro. Oras alas 6:20 na ang oras magisunang gitod kaninyo sa Drive Max Herbal Coffee. Mo ang katambayayong alang sa pagpalig-on sa inyong relasyon. Aron mas madagan og katagbawan ng imong partner. Aron wala na ilaing pangitaon pa. Drive Max Herbal Coffee. Performance mo'y tuloy-tuloy. Alright class, unsay atong pabansang langgam? Ako ma'am, chicken? Dili, brown ang color ani. Fried chicken? Dili, mas gamay pa sa chicken. Chicken cubes ma'am? Tama, no? Tama no? Linya, na, pwede ko nimo palitan og power cells pag uli nimo, humanong pamalengke. O sige pa, nakaayon gid ka sa power cells, no? Lagi, lami na gyud akong paminaw. Wala na ko atakihaw ga high blood. Ug ang akong sugar level, normal na. Maayo na lang, girekomenda ni nimo na ako nak. Ay, maayo kaayo. Mulakaw na unta ko pa. Pwede sana ako ipabantay si Janjan nimo? Na, maka-exercise na sab si Lolo ani. Lig-una ang lawas, patukan og tuldukan ang bisan unsang sakit. Pagtumar og Power Cells Herbal Capsule matag adlaw. Boss, ready ba? Ready ka ayo. Siyempre. Ako, pirming andam para sa iya. Dapat lang, naka-Drive Max ni. Pirming ready ang lalaking naka-Drive Max capsule. Tungod ang Drive Max, gina-improve ang blood circulation and heart health. Makatabang para ganado ug mulahutay. Ginapataas ang energy level ug ginapaligon ang immune system. Level up your performance in bed with Drive Max capsule. Tatagal ka. Available sa mga pharmacies nationwide ug sa Lazada. Sakit ako ba naman ako sa una? Abi na ako, dili na ni mahitabo pa. Apan with hard work, dedication, proper diet, exercise, ug pagtumar sa NutriCleanse, I feel beautiful because I am sexy. Kini si Tina, your certified NutriCleanse babe. Hi, Tina. Hi. Ibalik ang ka-sexy. Kauban ang NutriCleanse Herbal Capsule. Safe and effective, no side effects. Padayon gihapon ang pagsaka sa ihap sa mga nagpositibo. Lain-lain usab ang variants ang nanggawas. Ang kapait pa niini. Bisag unsang orasa, adunay posibilidad nga mataptan ka. Ilabi na kung dili ampingan ang panglawas. Ayaw kumpiyansa, hatagig proteksyon ang panglawas. Pag-Guard C Calcium Ascorbate, matag-adlaw. At Achieve sa Guard C, ang kaligon nga immunity. Guard C Calcium Ascorbate, non-acidic vitamin C. 8 pesos na per capsule. Guard C Calcium Ascorbate, proteksyong vitamin C. Achieve sa Guard C. Palit na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar.
Mga kabrigada, sa matag ginahambin nga balatian, dunay solusyon para ni ana. Ug sa pagsulbad sa inyong ginaproblema kabangin sa panglawas, ipakonsulta na kana sa atong mga eksperto. Unsaon, i-text lang ang inyong personal nga impormasyon, pangalan, edad, address, ginahambin nga mga balatian ug isend kana sa 0967-958-8598 0967-958-8598. Kung madawat na namo ang inyong text, ang atong doktor na mismo ang mutawag kaninyo. Tungod sa matag pangutana, dunay tubag si Doc. Live well mga kabrigada. Mare, ba't nag-iimpake kayo? Oo nga eh. Uuwi na kasi kami sa probinsya, Mari. Sagot ng gobyerno ang pagbabalik probinsya namin. Pati kamo tulong para makapagsimula kami ng magandang buhay sa probinsya, kagaya ng trabaho o negosyo, pati mga kinakailangang training at seminar. Aba kung ganun, di babalik na rin kami ng probinsya namin. Bisitahin ang website balikprobinsya.ph o magtanong sa inyong barangay o sa National Housing Authority o tumawag sa 0919-065-7896 o kaya 0919-069-2530. This is Brigada Pa-Request. Tama, no? I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
panahon kini ginabuhi murag almanaki silsil sa alimpatakan punto dali makit-an ngano kinsa na unsa na ka may pamantagan niya unsa na ni sagun ni nalibog na ko asa partiha natalang nata gasipog manoon niya kung ulo kapang layon budget ko ay wala usang way na mahal beer pada wap wap makausap ni ini wala man unta ako'y sala ganong ako'y napasan sa imong kalibutan basin tungod membro ako'y katawhan kasi po manon nga kumulong kapang layon budget ko ay wala sa way na mahal kaniyay nga panahon kini kinabuhi murag almanaki silsil sa alimpatakan punto dali makit-an ngano kinsa na unsa na ka may pamantagan niya unsa na ni sagun ni nalibog na ko asang partiha natalang nata kasi po manon nga kumulong kapang layon budget ko ay wala isang way na mahal beer pada
Broadcasting from the heart of Bogo City, this is 90.9 Brigada News FM, alas 6:34 na. Sa imong buhaton arumas mulig-un pa inyong relasyon. Pero to i-check. Doon ay mga messages dire mga kigsunan sa to mga entrante. Okay. Hello kang Inday Jean, ingin siya pagsalig og pagigugma sa usag-usa. Si Auman Iron siya, good PM, pa-shoutout ko ni Mama, Papa, saan yun? Tave? Or Tavi? Tave siguro. Hari, Inday, Rachel. Especially nila ni Kyle, kay Maika, Kayla, Vinice, Michael, kay Junari. Alright, to Jeffy or Jeff, Patrick og sa tanan BSF members. Request lang og Ox request lang Ox Ok. Mat salam Dol from Lawis and Remeo Cebu. Pero salamat yan. Another caller atong tagdon. Hello. Hello. It's Lynn. Hi, Power Vic. Maayong gabi. Maayong gabi. So ikaw Inday, unsay mong buhaton aron mas mulig-un pa inyong relasyon? Unsa akong buhaton para magpalitan ka ang relasyon, Power Vic, kay kuan ay. Unsa ay? Sa amin wala Power Vic na kaya wala ko pa relasyon ani. O ya, kung pananglit mo balik siya sa imuha. Unsay mong buhaton? Ay lang gid ang taon na may tabo Power Vic. Paglan ko, ayaw lang. O saon pag Dinaunta na itugod sa kahigalunan, Power Vic. magbuot ka niya, mubalik siya? Magbuot ko, Power Vic. Nagbiya man siya o balik niya. Karon mabalik na po siya para unsa, para pasakitan na po ko. Abi na ito pakaslan, dito iguro paslasan. Okay kayo. Okay kayo. Dili na pwede pa. Kuan Power Vic ay. As if Power Vic. Kuan Power Vic ay kanang. Unsa ay? Akong buhatong Power Vic ko kay kanang. Siyempre kanang pride man kay ko nga pagkabai Power Vic no kanang siguro kanang sama sa kanang ilabay na ko nga kanang lucky Power Vic siguro kanang mas paubsan na ko akong garbo Power Vic kay para akong magpaubos ko sa akong garbo Power Vic then kanang willing ko nga kanang i-accept ang nga kanang nakasala ko and then kanang magpaubos ko sa so maybe Power Vic kanang inana kanang mulig ko na mga relasyon anak kay kabalo man ko sa akong kagalingan anak ko and then magpaubos ko so ma-okay na ang tanin. Ana lang? Oh yes, Power Vic. Okay. So ma-okay na? Ha? As if. Oh, kung inana may tabo. Yes, Power Vic. Sa may mong giampo ron, may inana gihitabo or da wala ka nagampo may tabo pa na? Sa pagkakaroon Power Vic ko kay unya na lang guro na Power Vic kay sakit-sakit lang mas damdamin Power Vic. Unya na lang nagmingaon? Kalahin ko di mo Power Vic eh. Maybe Power Vic murag kanang wala na guro ng kamingaw Power Vic eh kanang sakay kanang sa mga kasakit man lang kanang itabo Power Vic no murag kanang lisod na mag-ispilingon ang kamingaw Power Vic na anong Power Vic murag kasilag Power Vic. Ang tanan ko nung kasakit mo wagtang basta mahulipan sa kalami. Hi Power Vic, dahil po na imuha Power Vic no. One Power just for example, kinang imong giingon Power Vic no ang kanang mga word. Murag kanang kuan na lang sa Power Vic ay kanang itan-aw na lang po na sa bugtong na kanyang handumanan ibilin sa kuha Power Vic mawala raman Power Vic eh. Nara ba kanang handumanan nga gibilin Power Vic? Bungot sa bunhok. Sa bunhok Power Vic ay ikaw ba nangana dahil ka mong bungot sa bunhok Power Vic ba? Yara di ka mong hatag og asin. Ang bunhok asin eh. It's Len, salamat It's Len. Dayo Power Vic, mag-greet ako Power Vic. Sige, greetings ka. Go. Happy listening na lang sa North View Park Home, Barangay Antipolo, Medellin. And then sa akong Mama Anthony na lang, then Papa Edie, to my baby Elaine Train Tikelio. And then katanan ka na lang BSF members. May request ko Power Vic. Sige, go ahead. Sa gato yung mong request, It's Len? Heaven knows. Heaven knows. Alright, Thank you so much, Power Vic. Salamat, Rich Lynn Lado, mga igsunan, we got a minute before mag-alas or 39 minutos, pasado alas 6.
1 minuto sa di pa mag-commercial break. Let's take a short break. Kini nga porsyon ni Galo sa bariguban gidalit usab kanyo sa multivitamins nga dunay chlorella growth factor, lysine, taurine ug amino acid. Duha lang ka mga empty boxes sa Yummy Bit multivitamin syrup. O sana ka entry sa tong milyong saya sa Brigada Balik Biyaya promo. Doon na kay chance mo daog og 500,000 pesos. Yummy Bit multivitamins, sigrito sa mga batang lamang. Sister, sulod dis kwarto. Ha? Pagtarong na, Father Uy. Dali sa ang putahan. Huwag atong patso ng suga. Hala, uy, Father Uy. Pagtarong na, Father Uy. Ari, dali, tapad ta. Hala, uy. Mag-usap na ni Father. Tanawa. Tanawa kong rilo. Di ba glow in the dark, no? Ayan! Tama, no? Tama, no? Si Mr. Armando Olazo Pingol po, 57 years old. Gumagamit po ako ng Power Cells Herbal Capsule simula po ng 2020. Talagang maganda siya sa katawan. Lumakas po ako. Malaki po ang pagkakaiba. Dati ho ay konting ulan o pabago-bago ng panahon natin ngayon ay madali na pong tipunin, ubuhin. Pero simula po nung gumagamit ako ng Power Cells, awa po ng Diyos. Hindi na po ako sinisipon, hindi na ako inuubo. Maganda ho talaga siya. Ako po si Boy Cruz, malapit po na Balawan. Ito po akong mekaniko. Yung isa na rito yung drive max sa gabi po. Drive max natin maiwasan. Pangailangan ng sarili natin, lalo na sa bilis natin. Kailangan talaga natin yun. Magandang epekto. Nasisiyahan naman kami dalawa ni Miti. Nung hindi ko pa nasubukan ng drive max, tulog ka agad. Pahinga muna, tapos tulog. Ganun lang kami. Wala kaming labing-labing dahil wala. Sagod Taray ko yung drive max. Talagang nalaman na talagang maganda pala. Boy Cruz, drive max. Matagal. Drive max. Unsay kalahian sa sakit o pag-antos. Sa kinabuhi, pareho nimong masinati. Apan ang sakit normal na nga mabati o masolusyonan. Pero ang pag-antos, desisyon na nimo. Maong sa sakit sa ulo o bisan unsang sakit sa lawas, antuson pa ba o aksyonan na? Pilia ang tama nga desisyon. Fast Relax. Ora mismo, adunay kusog sa paracetamol o ibuprofen para wagtang ang bisan unsang body pain. You are stronger than your pain. Fast Relax. Kaya nimo. Paracetamol plus ibuprofen is the generic name of Fast Relax. If symptoms persist, consult your doctor. Walay gana mukaon ng anak? No worries. With lysine, Yummy Vit is what you need. Aron paspas ang pick up og focus sa lesson with taurine. Yummy Vit is what you need. Kuwang sa height ang anak, inahanglan niya og CGF. Yummy Vit is what you need. Pag-low ang energy sa anak, energize with B vitamins. Yummy Vit is what you need. For good eyesight and strong immunity with vitamin A. Yummy Vit is what you need. Pain na siya og Yummy Vit everyday. Aron anak, batang lamang. Yummy Vit is what we need. This is Brigada per request. Tama, no? I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched
Drive Max Adult Herbal Capsule. Tatagal ka. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Naminaw sa 90.9 Brigada News FM, the Music and News Authority. Alas 6:53 na mga kaigsunan. Katapusan lang gining hunad sa mga mensaheng ato atag bagdagad. Si Roger Fuentes Muniaski, siya Power Vic, good evening idol, ayon na mo diri sa mga unsay imong buhaton aron mulig-on ang inyong relasyon. For me akong tauran beam para klaro kayong ligon. Hello kay Langga Riami, Langga Jovi, Christian Agabon, Kinli Jan, Apolonio, Mark, Rico, Clint, Aljon, Lambert, kay Winsel, Ash, Akokis, og sa anak members ni Mama, Papa, og sa DJ sa among radyo nga Wepa pagayan. Request og sanay ako na lang. Okay, na-play na nato Dong Roger. Ano ko atraso ninyo. Anyways, sa tuong lingaw-lingaw or sa tuong power topic mga kigsunan, unsay angay buhaton aron mas mulig-on pa ang inyong relasyon. Well, i-check nimo ang mga kahinaan. Kana bitaw mga asa kadapita luya or asa dapita imong weakness. Imo na siyang estudyuhan. Unsay mga butang dili ganahan sa imong mga sa imong partner. Mga kanapang mga lihok nimo nga makapasakit sa iya imo nang i-adjust. Kay mo na siya sikreto aron nga mas mo lig-on ug mutaas pa ang lahutay sa inyong relasyon. Pag-abot sa loving dili malimot mga gigsunan, naay Drive Max capsule, naay Drive Max coffee nga makatabang kayo sa inyong duha aron mahibalik ang gana sa pakighilawas. Kung usa sa inyo na bantayan nimo murag wala nay gana, ikaw babae or ikaw lalaki nagpaminaw karon, bantayan nimo imong mister nga hinay na kaayo, or else ikaw lalaki karon na bantayan nimong hinay na kayo ang imong misis at tabangi siya, palitan nimo og Drive Max capsule or Drive Max coffee. Doon na siya tungkat ali, ginkgo biluba og ginseng nga sarang makatabang aron mas mapalig-on pa ang inyong relasyon. Good news, gumikan kay ang duha ka mga empty capsule sa kinini ang Drive Max capsule, tulo ka mga empty sachet sa Drive Max coffee, pareho na nga tagsa ka mga entry sa tuang milyong saya sa Brigada Balik Biyaya promo year 2. So sa salmot niya na maminaw diri sa 90.9 Brigada News FM, kaya mo nang ginabalik-balik mga gigsunan sa inyong buhaton aron nga mas mo angat, or what I mean is aron mas ma-absorb ninyo, aron matuhog ninyo kung unsay buhaton aron makasalmot sa milyong saya sa Brigada Balik Biyaya promo. Alright. Ato pasalamatan ang Drive Max capsule ug ang Drive Max coffee nga parehong mapalit sa mga autorisadong tindahan diha sa tagsa ka mga lugar.
sa tanang Watson, Southstar Drugs, Day Generics Pharmacy ug Brigada Pharmacies nationwide. Uban ako dito sa Master Control, Brigada Eric Dorano. Sa gihapon ang inyong Wepa na DJ, Power Vic. Magabilin kanyo sa sagapong nga nagaingon. Kung unsa may mga kalibog nimo karon, siguradong matubag raw niya kana pag-abot sa tukmang panahon. Salamat. Mayong gabi, 4th District of Cebu.